Wars. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog City. Basta balita at serbisyo publiko. Tatak RMN. Mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón venerar. Ave María, Ave María, Ave María, Ave Okay, hindi na sab ang tulumanon nga giuluhan kahayag sa pagtuong Katoliko. Uban gyapon ning ubos ninyong alagad sa maong tulumanon. Silbert Donduyano Sr. alias Veritas. Okay. So mani. Dan, gawa sa ba ang tingog na ko, Dan? Nari, gawa sa akong tingog? Naray audio? Dili mo gawas dili. Asa ka ni. Sorry ha. 1, 2. Yeah, day. 1. Hello. Hello. Okay. Kinala di. Sige, salamat kayo Dan. Okay, pasensya no, mga tinahod nga tigpaminaw, mga suki nga tigpaminaw nga nalangan ta, na late ta. Dali kita. Wala galin ta ko mag huna-huna no nga muari pa ko ron kay medyo wa pa ko mauli sa akong gibati. Pero medyo arang-arang na. Mauna nga ni Eric ko kinaapo ko ipahibalo no, mga suki nga tigpaminaw. Okay. Kaya ako sang iuna ning gi-text na ako ni Brother Nicolay Lucenius, ang among past president sa Catholic Faith Defenders no, sa Cathedral. Usang asa naman itong iyang text. Okay, by the way no, sa di pa na ako basaon tong text ni Brother Nicolay. Ako ding ipahibalo ninyo nga kining atong tulumanon nga Bisaya o Cebuano nga giuluhan kahayag sa pagtuong Katoliko atong na huna-hunaan nga karon ra ni tamang tuiga no, karon ra ni tamang tuiga so pila na lang ka Domingo, December naman ta no. Okay, karon ra ni taman kay sa sunod 2023 bag-ong tuig ang atong ihulip pero maura gihapon ang tunada no, ang atong ihulip ani Tagalog version na no, Tagalog version. Kay daghan yun nag request nga i-Tagalog labi na sa YouTube. Inaay uban nga mo comment lang og may unta og naay Tagalog pod. Okay. So ako naman ning gisugdan sa miagi pero nibalik kog Bisaya kay gahi kayo atong Tagalog. Okay. Gahi kayo atong Tagalog, no? Nahihirapan ta, no? Pero paninguhaon ako bisag magkalisod ta magkatuiris atong Tagalog. Ato na nang himuon yun, no?
Kay kung ato yung sigihon, masanay raman kita, maanad raman kita. So atangin ninyo na sa 2023 unang edition sa atong tulumanon kahayag sa pagtuong Katoliko. Dili na ni title kahayag sa pagtuong Katoliko. Ang atong i-title ani Sagot Katoliko. Kiyo. Sagot Katoliko na ni sa sunod tuig. Then Tagalog version na. Para nga kadtong mahigugmaan ni atong tulumanon nga mga igsuo na tong Pilipino nga di kasabot og Bisaya, makasabot sila. So mao na sa sunod tuig, duol na. Okay, lain na ang title aning atong tulumanon, Tagalog na, Sagot Katoliko. Then ang ato pong lingwaheng paggamiton, Tagalog po. So, kanang mao na. Then atong basahon na ning text ni Brother Nicolay. Okay, hindi lang ta kaayo makapokus ron sa atong tema kay unsa man ning na-late man ko good. Pero muhisgot ko karon ang mahitungod sa Christmas, December 25. Kay dili man ni maundang ning issue sa December 25. Labi na sa mga igsuo nato nga musupak gyud ana tungod kay di magud mabasa sa Biblia nga December 25 na tao ang atong Ginoo. Anong sa ulugon man kuno December 25 nga di man na mabasa sa Biblia. Lami pud ingnon ba nga kana di ato mga birthday mabasa din sa Biblia. Ingon po dahin sila nga pinulusup po man na yung mga granting wa kita kahibalo. Dautan ba nga sa ulugo na ng adlaw? Mao na. Granting nga wala ta kahibalo unsag yung adlaw na tao si Kristo. Then magpili lang tag adlaw diin diha nato sa ulugo ng iyang adlaw na tawhan masuko bang Ginoo na. Di ba? Kung ikaw masuko, ayaw iangin ng Ginoo. Ayaw iangin ang Dios. Karuhanay tana, Kaya kung muingon ka nga masuko pud ang Dios, pangitaan ka na kung ebidensya ana. Nga nasuko ang Dios anang sa ulugon ang natawhan ni Kristo sa Disyembre 25. Okay. Ato ning ipadayon karon asa naman tong text ni Brother Nicolay. Wala naman ko. Ay, dara day. Okay, basig na minaw to si Brother Nicolay karon. Ay mo katingala sa akong tingog nga medyo naon sa ni. Kiwa pa ko hingpit mauli. Okay. Party ra ba na mo ron sa CFD? Okay, mo din ni akong basahon nga mensahe ron. Dayon reunion po namo sa among batch 83 sa Estaca Central School. Okay, so anhaon ako ning duha. Una ko sa CFD. Dayon di na ko katiwa sa CFD. Paingon na po ko sa among reunion sa batch 83 sa ECS no Estaca Central School. Okay. Mao ni ang gi-text nako ni Brother Nicolay. Naapod ito yung nag-text nako si Brother Sumilay no sa nga nag-challenge na to og diskusyon na pod ko no ta debate. Then ingko abot rata ako mutong ambot og nabasa ba niya to akong reply. Iniingon ko nga mo abot rata ana buhon kung makabalik na ko sa sangka, no? Kung mabalik na ko sa sangka o sa mga any dialogue. So kung naminaw ka, Brad, kung wala ni mo mabasa akong reply, mo na akong reply. No, salamat kayo sa imong pagkamatinud-anon sa imong pagtuo. Okay, although dili ta parihas,
Pero I admire, no? Nakadayeg ko sa imong kasibot, sa imong gituhuan. So, dili pa lang siguro kita magkatakdo. Okay. Pero parehas ta nga gatuo sa atong gituhuan. Og ni barog. Og nahigugma nga ipa-ambit yun. I-share yun. Di ba? So, ang maghikap gud sa usa ka tawo sa kasing-kasing ug una-huna na anang kanang conversion ang Dios man. Ang Dios. Ang tao himuon lang ng kasangkapan sa Dios. Unsaon pag-convert niya sa tao. Pero ako o bisan kinsa dili gyud na ka-converter og tao. Okay. Buhat na sa Dios. So bali kitang tao instrumento lang. Instrumento lang. Okay. Ang text ni Brother Nicolay, naon siya na ni password na po do. Okay, naman ni password akong cellphone. Okay. Good AM Ninong. Okay, ninong naman ko ni Brother Nicolay. Ipalihog ko pahibalo sa imua radio program DXDR unya. Nga doon na tayo CFD BA Diocesan Christmas Party sa Room 103 sa SBC. SBC ko naman ni ron. Ano sa to? Sumpay ani. SBCI. Okay. Main campus sa Vincent ba? No? Okay, sa room 103 sa Vincent, no? Magsugod ang Christmas party na alas 9 sa buntag, no? Alas 9 sa buntag. Pasig malit na po ko ani. Para ba ko'y obligasyon sa balay. Okay. Okay. Alas 9 sa buntag, magsugod. Paingon na yun ni ano sa mahuman. Okay. Dayon, BYOP. BYOP gibutang dire. Dayon, naputay sa atong tradisyon na ng exchange gift. Gibutangan man dire ang limit sa magasto. 150 pesos. Okay. Dayon, wear face mask gihapon. So magsuot gihapon kuno ta og face mask. Bisag murag wa nay hadlok-hadlok ron ang COVID, di ba? Di na kay mahadlok ang tao. Okay. Pero giawhag sa atong parte nga magsuot gihapon og face mask. Then ingon si Brother Nicolay, good AM. So akong baliko na ang iyang gipahayag. Ipahibalo ko na nato, no? Diri sa atong radio program nga doon na tay CFD BA, CFD Catholic Faith Defenders, and ang BA Bible Apostolate Diocesan Christmas Party sa Room 103 sa Vincent. Okay. Sa main man no, main campus. Okay. Kining diri no, tapat sa tong simbahan, katedral. Magsugod karong alas 9, no? Magsugod karong alas 9, paingon na tag kanus ata mahuman. Na ako murag dili ko katiwas ani. Kay moadto pud ko sa reunion namo sa batch 83 sa Staka Central School. Okay. Oh. Okay. So dayon mo to exchange gift nato limit dire 150 pesos. Dayon magsuot kita gihapon og face mask. Kato lang. Okay, kining nahibilin nga minutos, pila naman ka minutos? 5 minutos na lang. Now, ato to sa December 25. Dili na lang ko mosaysay unsay computation aniya. Kay sa akong hibawaan, correct me if I'm wrong, sa mga Katoliko nga banggiitan jud kayo aning pagtulon ang Katoliko, correction ay ko ninyog na sayop ko. Kanang computation nga kwinta-kwinta nga matunong yun og December 25, dili na siya dogmatic yun nga panudlo sa atong simbahan ha. Wala yun mag-ingon ang simbahan nga kuan yun na
kanang siya na objective yun na nga maog yun na. Okay. Pero mahimong kanaapod, no? Kay iba-iba manggali, maglain-lain manggali ang una-una ang gali sa akong mabasa sa mga reference na isulat og pari, na uban na ipari mo ingon nga hindi tiyak. Ang exact na araw ng kapanganakan ng Panginoong Hesukristo. Naapoy mo ingon nga December 25 yun. Katong mo ingon, Katoliko nga mo ingon nga December 25 yun, ilan ang gibase atong computation. Siguro kahibalo na mo atong computation kay mura og naisgutan nila ni attorney sa Bicas Station kagahapon, no? Dito sa laing istasyon. Kay ila man ning gidiscuss. Naay computation ani pero dili siya matawag no og dogmatic kay wala po nag-ingon ang simbahan gyud ana dogmatic gyud na siya. Okay. Now, granting muingon ta nga hindi tiyak para sa atong akong na istorya sa Facebook nga usa ka membro sa MCGI kana bang grupo ni Eliseo Soriano, peace be upon him, no, ni Taliwana. Okay. Iya kong kuan nga ngano ko no kitang Katoliko mo ingon yung December 25 nga dili man ko na tiyak. Namo ko ni pare gaingon nga hindi yan tiyak. So iya ba lang ipasabot nga dili gyud kuno December 25. So ako sing giingnan nga kung dili December 25, nakasigurado ka, objective na para nimo sa ito pa, kahibalo kag unsay tinuod. Unsa may tinuod. Kung dili December 25 na tao si Kristo, unsa mga adlaw kay nakasigurado magang dili December 25. Di po siya kahatag. Sa ato pa, haka-haka lang po diay niya. Spekulasyon lang po niya nga, dili December 25. Kay kanaagong sa logic God, kung muingon ka, nakasigurado ka nga, dili yun December 25, maka-objective ka, nakasigurado ka, tungod kay nasayod ka sa eksakto nga adlaw. Panitan mo, ingon ka, ang eksakto nga adlaw na tawhan ni Kristo, October 27. Panalitan, maunay imong gituhuan. So, naa kay ikapakitang ebidensya. Motog na mabug kay ebidensya kay pangitaan po ganako. Pero katong akong naistorya nga membro sa MCGI, wa po siya ikapakita. Pero nakasigurado siya nga dili December 25 nawala man tas logic ana. Unsaon nimo pagsiguro nga dili December 25 kung wala po ka kahibalo sa exact yun nga adlaw. Di ako po siyang giingnan dayon nga kung parehas ta dili tiyak sa ato pa pwede po di ay nga December 25 yun. Wala ta kahibalo sa wala lang tay unsa na ebidensya. Kay dili man ta kasigurado sa ato pa posible nga diha gyud. Posible pog dili. So mao na. Pero ayaw ingon nga, sigurado kang dili December 25, nyawa po kay adlaw ipakita nga mao na eksakto. Di ba? So, kana lang, no? So, di lang ko mahisgot atong computation kay taas po to, nyawa na tay panahon. Okay. Now, kana lang, mga reasoning lang ta, reasoning. Dayan, mao lagi na, dili, kini, mao ni, gikan po nako ni Atty. Bacalso nga argument, yun siya nga. Granting nga dili gyud December 25 kay wa gyud ta kahibalo. Oo. Dautan ba kung sa ulugon mo pili ang simbahan nga itunong og December 25? Pakita. Bali-baliha og basa ang Biblia. Unsang bersikulo sa Biblia nga mo support nga kung sa ulugon ng adlaw na tawhan ni Kristo sa December 25 nakasala na ta. Nakasupak na ta sa sugo sa Dios. Ang Dios dili mo sugot. Dili magsabikan sa Genesis to Revelation. Wag yung kay mabasa na. Nga gasaway nga sa ulugo ng adlaw na tawhan ni Kristo sa December 25. Sa logic nga nang mo salig ta ana tungod kay ang simbahan nga tinuod, iglesyang tinuod
na ay authority sa pagbahin og loose, na ay authority sa pagbabawal og pagpahintulot. Mateo 18:18. Kay lawas gud ni Kristo ang iglesia. So ug unsa isulti sa iglesia, sama ra pong si Kristo ang gasulti ana. Di ba? So kung mosalig ta sa iglesia, saan nagsalig ta ni Kristo? Lawas gud ni Kristo ang iglesia. Di ba? So nakasigurado jud ko nga aprobado sa langit na tungod sa authority po sa magisterium nato mga obispo. Di ba? So, wa naman tayo igong panahon now napabay Domingo na to karong bulana. Ay na. Ilang ko magkwinta kay so basta no sa 2023 lahi na ni title sa tong programa Tagalog na paningkamutan yun ako bahalag magkatuiris. So kay naay daghang request nga Tagalog yun ko no. Okay. So hangtod sa sunod higayon kini inyong higala no sa kahanginan o diya sa live streaming Silver Tundoyano Sr. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo, Merry Christmas o Advance Happy New Year. En Fátima dolorosa mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón venerar. Ave María, Ave María, Ave María, Ave Tatak RMN